Alright, kumusta? So, may adlaw sa tanan no? Balik sa ta sa lahi na sad nga hugna sa Kalingawan. Alright, so diata karon sa may hidden view. Singan aning lugar ah? Alright, so diata karon sa may hidden view sunset garden Panglao. Oh, Luway. Ah, basta di amering Luway. Buay. Hindi totoo yan. Mag langas rami diri gamay no. Magbinanha mi diri. Bola lang yan. Alright, so dara oh. Dara oh. Gibuhot na diha. Eh di man na musigal di buhuton. Wa po'y uling nga baga na daan po. Oh, wa po uling. Palit ka ng uling nga nagbaga daan. Alright. Para sugbaon. Oh, sinugbo na siya. Ano, si Sanjuko na. Oh, shout out Sanjuko. Tanjoko YouTube. Para tapikas. Giitan ka na diha oh. Oh, alright pa sa okay. Hindi totoo yan. Oh, pagiitan ka na diha. Oh, diha. Manghugas. Oh, hugas. Oh, dara oh. Okay, siguro na. Sige. Oh. Na, awa. Ah, lamiag sound sa ko ano. Tadtara no? Oh. Sinana na? Alright, si kauban din nato si Angie Angel. Hi! Magkita. Itong sination kung unsa kanindot ang palibot no. Alright. Hindi totoo yan. Daray. Oh. Shida na to na. Shida na to na kay oh. Kinakuyawa na eh. Oh. Saka nice oh. Kuyaw kay na eh. Langas kayo. Alright. Oh, anya ta karon na. Wa pamahaling, balik lang ta diha. Uling awa isiga. Oh. Balik lang ta diha. Ah, kuyaw. Oh, balina. Balina retirada na diha natay. Oh, pure na. Kamuti lang, no? Di adiri ang team tulinga, no? Ada po diri ang team bangus. Okay. Balik ta sinaling. Uy, nade po ilang swimming pool dire. Nade po sila swimming pool dire, no? Tong sination lang swimming pool. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Bahala na sila diha. Pwede ra mo tamak ani ma'am og way himasa? Nope. Bawal? Ah, bawal. Lah, yuhay. Muban ko? Mag Tiki na lingaw na kore. Makayar lagi ni mo? Kayar ko niya. Inanganga. Di na pwede ta musaka tog way himasa. Di uy, nangutana ko na ni madam oh. Adi mo tunlo lagi pero ani ra ni kilid. Asayop, wa mi magkasinabot di ay. Balik ta. Heh. Langasa ni yung video ay wa may tumong ni. Wa ragod. Wa ragod. Ako yung lagwa ni ma-record. Record eh. Perfect. Very good. Parang lasang tuba eh. Diuha content na to. Hinaling. Manakot Sige talaga. na. Tala ga Juko. Tingnan nga. Ah, nanay nang laba dire. Gamit tong balde ni planggana ni kuan. Ni Ma'am Jane, to planggana to ah. Amo ko na ni kanang pag-testing og bag-o mga dagat dito. Ano? Na. Pwede rani Ma'am. Dira ba? Pwede rani pag CR oh. Hoy! Dira ba ni amo ah? Oh, kabaw. Di mi tagad. Tara, laba diha. No. Mo
Mo ni pag-testing bagong sinina guys. Oo. Kung ligon magyud. Unsa ka ligon dagat gi ilaba? Dagat ilaba. Ang printa pod ba anak, gis printa ikuso-kuso. Oh. Aron ma sinati gyud ang unsa ka ligon gyud. Mo na siya guys. Ngana ra na siya, saman. Oh, Naunsa. gulat ka no. Gulat oh puti man ang agi ning dagat di ay. Gulat ka no. Di ba puwa man ang sininaa gani ha? Dang chlorine na din ang dagat. Kay kung asin chlorine di. Gulat ka no. Tinuod yun nga yun sa gym nga na-expecta nga usay natay atong higayon Alright. atong nauna nga gusto na to usbon ang atong kauban kay tungod kay gusto na to nga mapareho siya nato pero Ay, nagtabi na to. nasayop ta no na naay mga punto nga naay mga higayon nga kita Nagtayo may na kinahanglan niya. mo sabot sa atong kauban Ato lang siya pasagdan, no, nga importante tabi na kayo siya nga we have to nga kauban maanaapoy kooperasyon whereas ang atong sakto. i-grade ang atong pag-share pwede nga naay masilo na to ang mga kauban naay Yes. maubos sa atong kauban Yes. so importante kayo. Napoy nagtabi diha. Sana ikaw meron mo aron na. Pasagdan ra gyapon na nato siya na. Nagtabi na niya diha. Ato lang pasagdan ha. Pasagdan na nato siya. Sanjan. Oh na. Oh daw. Sir. Karin. Oh. Sa imong ginom job. Black label din. Johnny Walker Black label tapila na. Pila ni? Kani kuan naman ni. Kanang hinatag. At 12 years man na oh. Age 12 anyos. 12 anyos. Right sa Black label ko no. Ilang giinom? Ako ang giinom. Ilang giinom? Hindi totoo yan. Ato nga pagpalit na ko sa anang tuba akong gilaila tong tagiya. Parintir deta sir kay sulana man akong lola. Atong ipahulang tag. Galon. Mo ditong gipahula mo galon kay nakikparinti man. Ito. Hindi kita kaano-ano ha. Kabahog Sige, kabig. Inanganga. Tubong tagaluway niya. Alright, magsugod na mi sa mong games no. Magsugod na mi sa mong games. Okay. Alright. So, picture sa taon na, no? Okay, so Hulagway sa kunta. Panagway. Pahulagway sa kuno ta labang Wa pa makamulitsing, okay? Wa pa magkabulingit. Wa pa makamulingit. Ing nanganga. Di pa makita ang mga Nga. mantika, no? Ang gawa sa kanong mga timbangos, ang tulingan ng mantika. Bugsay lagi. Labog di ay. Labog di ay. Anan itsa po. Wa mabao. Wa mabao. Tulungan naman. Bugsay.